Nini naghinapos nga tuig sa 2025 katawhan sa barangay Malaubang dili lang mabalaka kun ang mga proyekto nga dili mahuman ni ining tuiga o gipaniguro ni Kapitan Christopher Maghanoy sa naisgutang barangay nga ipadayon ang mga proyekto sa sunod tuig 2026. Kanumduman nga baguhay pa lang natapos ang barangay assembly meeting sa barangay Malaubang o gipresent ngadto sa katawhan ang mga proyekto nga natapos na og ang ongoing nga proyekto. Ongoing pod ang ato ang mga biddings para sa atong mga big token projects like the elevated pathway sa Purok 3, Purok 5, Purok 1, and daghan pag mga proyekto manang tuod man bisag tuod kapito sa panahon, hapit na matapos ang tuig pero di lang gihapon angay mabalaka ang atong mga katawhan sa Malaubang. It's because ato man ang i-continuing atong ipadayon lang gihapon sa 2026 o kung dili pa man gani mahuman sa 2027 pohon. So maabot na pa ng mga tuig aron mahuman gyud ang maong mga proyekto sa ato ang barangay Malaubang. Si Barangay Kapitan Christopher Maghanoy sa Barangay Malaubang. Sa pagkakaroon gibiding na ang mga proyekto nga elevated pathway sa Purok 3, Purok 5 ug Purok 1 sa Barangay Malaubang ug human matapos ang pag-award sa maong proyekto, posible nga masugdan na kini. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga kasumaran sa pagka-jubileo sa Archdiocese sa Osamis, Danag sa Dakbayan.